Hello mga kamahalan ko, about ni siya sa chocolate nga gihatag sa akong agaw nga si Eileen Hebel o iyang bana nga si Don Hebel. Unya karon kay naabot naman sila sa uslop ni ato siya sa iyang mama nga namisita dayon human ang iyang mama nga si Igsu Nini. Gitawag na ko na siyang Igsu Nini kay kanang iyang mama mo ay nagkakugo sa ako pagkabata niya. Kana si iyang mga anak ni Igsu Nini wala man kuan. Wala man na usap ug kami ra gihapon ang iyang gitagad ug hangtod karon nga na ni kulang na intaw ni among edad ani. Ya sa pagkabata pa na nila kuan ug asa ko tawagon ko nila nga makakita sila sa ko ya. Munang dili gyud sila magkuan nang mausab sa ako akong unsay ilahang gikan sa una dayon human hangtod karon dayon human gitagaan yang chocolate. Salamat kayo Igsu Nini nga imong pag-adto sa amuang balay sa akong mama ug papa dayon human sa imong anak nga si Kuan Rodney ug si Kuan oi min ya kinsa pa na imong anak nga gwapo si Kuan Junjun nga gwapong batang gamay mga gwapa ug gwapo man imong mga anak niya. Dahan kay salamat nga nakakaon intaw nako ang mga ginikanan ako ang mga pagumangko ako mga igsoon nga nakakaon og chocolate nga lamig kay sa tanan nga wala diri nga wala didto pasensya lang gyud intahon mo kanako nga wala jud ko ikahatag sa inyo ha pagharon kabalo man na si Kuan si Agawigso Eileen kabalo jud na siya sa ako pang sitwasyon pero magantos lamang gyud usa ta karon kay wala pa jud intahon ko igrasya og daghan kay salamat nga nilingi pa gyud mo sa ako og sa ako ang mga pamilya sa mga igsoon sa tanan nga inyong gipatilaw nga chocolate nga lamig kaayo sama sa lamig sa inyong kasing-kasing sa inyohang mga utok ug sa inyohang mga lawas ug kalag-in taon sige lamang pon piskay mo kuan po ko sa inyohang muhatag bawion ra nako ang tanan okay. So ayaw lang mamukabala ka kay ni amang kutiri nga nitabang kog ampo kaninyong tanan diha nga magtinabangay tang tanan. Ayaw lang jud ninyo usba ang inyong kinaiya kung kamo ang inyong kinaiya nga sukat sa pagkabata pa ko nga hangtod karon wala jud mo na usab. So kamu karon hayahay na uban sa imuhang anak Igsu Nini ug sa imuhang kuan nga naminyo diri nga agaw Eileen. So wa jud mo na usab kay buto gyud kaayo ko depende sa tawo nga mausab og sa dili pero naara gyud na sa tawo pero parihan ako wala jud ko na usab maura gyud gyapon kini. So mga kamahalan ko ana gyud na di ba itawa lang nato nga video lang ko ron kay ay sawan man magbawala sa ko gikan ako sa gawas good si manang mga kamahalan ko